Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning, good afternoon, o maadong hapon o maadong gabi eh. Yung tanan. Kamusta na mo? Hinatuan taan na ba mo, naaghapon mo sa kabaskag sa tanang oras, tanang minuto. Tibok, tuig, nga mag-askil ag kalawasan bitaw. Kay baba mo, agaling siya karon, dahil sa among lugar, nawilo na. Kalaghan na kaadong, malagi katong manunuway COVID. Pero ampo lamang gyapon tas Ginoo. Karon di ay, wa ko'y laing lingaw karong panahon na. Kay grabing inita. Kasab og magkaistorya pag Ginoo nato kasab-an siguro ta kay og magsige uwan magsige tag bagot-bot kay sig dagag ang langit og karon magsige og init di sige apon tag reklamo bitaw kay ako bawal man jud init kay taas man kog kuan namo koy na taas man kog dugo mo nang di ko pwede maglikaw-lakaw og init mo nang daan ako sa bahay karon way laing mahanaan way laing masuwa pao sig utan og kamunggay sig utaganas palain na pud mig suwa karon magisa ko og kanang ubod kaila ba mog ubod sa butong di putong ubod sa lubi lahi puto ubod sa lubi magisa gihapon to lahi pa ng ubod sa butong bawon sa lay Tagalog sa ubod sa butong nay haliday asa ano day pa kuno sa Aliana di ay so Diana pod Miss Aliana da Miss punuas nangka daghang salamat ninyo di ay kadto di ay mga nanay rin wa papit na katong mga taong nagsubaybay sa among vlog ni Aliana daghang salamat ninyong tanan wa ko nang imbita nga tan-awa mi namo giningon nga wa ko may lami among video ako lami pero wa mo ko nang imbita ninyo katulong mga taong nagsubaybay sa ang video ug katong nagperming comment daghang salamat ninyong tanan hinatpanta ang hatagan mo kabaskog kaaskil sa tanang oras o sa tibok tuig sa inyong paghamo dapit kay namo nang ingon nga wa ko may lami wa ko ayo ang vlog pero daghang salamat laman sa iyong pagtamay o kira o wa ko nang wanin dug tan-awa mi sa agahaw datong agahaw nga naglalingaw rami sa among awa miningon nga kuan tan-awa mi tamang kaday sapat to nila bay day A few moments later. isa day ko ahos ahos og sibuyas kay magbisa ko kuan ubod sa lubi ay lubi na ubod sa butong ang isahon maging naman makatipid og suwa bisa ko og ubod sa butong aw na to ron wala wala subak-subak tuyo ra o kuan mixin pwede ka na pud kilawon sukaan ra tuwa laman ni bisa ginisang ubod o sa kay Tagalog din yung ubod
Mutara kong program ang Tagalog sa ubod. Kuan di ay. Watis Manila di ay. Makahinang dubos Manila sa una. Labong. Bawag mabaron. Ano baka ni mabaling labong. Labong. Di. Halik-halik. Tanganin nagtuyo. Bitsin. Pinaray tuwas kuan dito. Mula nagnapuwa-puwa kaya nang gituihan. Nakagod ko spikas yes na na yung kagaan namin. Balik ko ng katay. Ginisang ubod. Ginisang ubod. Tuwas bitok. A few moments later. Dress na ito Halin na damang sa ako Namubulo si Zakay. Kuha naman, nasiga na maglangit. Ng mga buwak ni Tiri. Sida malitik pamubo. Aga mo bang tubig karon kay nagbuang-buang na pod. Parang sara mo. Subak-subak. Nasa nakani. Abot makatay ng sapa pang laba. Nagidaw-daw na tapos talyan Sanay? Butukan magsasis kapitan ron. Di, mas kapitan may magsusi. Si Kuan man. Si taga-tubig. Narisot na siguro ko ang kapitan. Isang Naglakaw-lakaw naman si karon ng kitaan. nagdaging naman. Sanay Lin. Sanay, dagbal di nagdag sako. Mura mas Kuan. Malagi mo. Lamubo si Zadad to Kuan. Walang buwak kay nanguan na. Siga naglangit lagi. Hindi ka na day langit na Lin. Siga naglangit. Mga matay na tumbuan matay. Tuwa na po yung uwan. Kasaban tas Ginoo ka ba mo istorya kay mag-uwan po. Magbungot-butan. Tag mag-init bagot-bot. Tuway kaulihan. A few moments later. Grabing gwapaha. Morning. Tatay, sabat na kay. May vlog si gwapa. Grabe gwapahang mayor. Pareha na nang donog sa nina. Na, nagipuwa sila. Agbayta. Agbay ko na magkay pareha mong sa nina. Na, wala agbay kay social distancing. Nagmedyas pa dyan. Kasi kaya bisagan ko nangapungil. Nga na pungil ba? Nagkasama di ka? Naghabok na po. Nagtanam kag kamote? Nagdaro? Hello. Ay baro ni mamo. Nasa mabog ka na eh. Sige mong hangaw-hangaw. Nasa alin na nawag. Istorya. 40 kuan.